Ay, nako. Ang tatong trabaho, mamaulit at ang wami ubay. Ulit Ay, sir, good evening. Good evening po. Ulit namin ni Ubay kay humana man tawag trabaho. Bait, taning kaimta nga, gibulagan, magtos kong uyab. Gibulagan kasi mong uyab, sir. Wala, magyudugway forever, ne? Unsay? Unsay way forever? Paminaw lagi na ako, murag Paminaw, wala, sir. magi forever, ne? Unsay way forever? Ha? Namo way forever? Langas. Naay forever, sir. Unya na gum. Ha? Naay forever, sir. Kaya nga nakaingon ko na forever. Kanang atong mga ginikanan nahimog man ta tungod nila hangtod karon og bisan gaaway maglayag sanay panas lag sundang sa gawas sa kumbalay. Labing ramang gihapon nangagulang na sila nangawan na sila tango. Kanang atong mga lolo unsa man na itawag nato anak, friends with benefits. Sir, karong panahon na kanang giingon nila nga walay forever, huna-huna ras mga taong magbag-utok, mga taong gadula-dula sa gugma, mga taong mga way hinungdan sa kalibutan ba. Na ay forever, sir. Na mangalay forever 21. Kana panoong gugma na anay forever. Atong mga kaluluhan sa una. Nauna kung wala ko sila nagkadayon, napataron, wala. Na ay forever. Ayaw lang yun saling anang mga istorya sa mga walay forever. Kaya kana sila gadangag ra na ilang mga nawo wala sa balog sa gugma. Kada ilang mga hitsura ga suhid-suhid na sa usos kalibutan wala kasabot. Kanang ilahang pagpanuhid-suhid ba tungod ani social media nga namhimugso sa unsan lamay mo otok ipos dayon mudaghan. Di ba, sir? Ano ulit naman gubay. dyan po kay punto, no? May wala yung kay panghuna-huna di ay maayo.